The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Busa kanunay kitang masaligon kaayo, nasayod kita nga samtang ania kita ni ining lawasa. Layo kita sa Ginoo, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo, og dili pinaagi sa atong makita. Kita masaligon kaayo, og palabihon nato nga mamiya kita ni ining lawasa, og makig-uba na sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglang mo atubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa magkadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo udautan dinhi sa kalibutan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, ni anusab ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba. Okay, pizza 19 sa bulan sa Pebrero tuig 2017, no? Medyo ulan-ulan ang atong panahon. Ang atong gibasa nga mga tudling sa pagsugod gayod mao ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto nga atong mabasa sa iyang ikaduhang sulat. Ikaduhang sulat sa mga taga-Korinto, Kapitulo 5, tudling 6 ngadto na sa 10. Kung ano nga atong gibasa ni, kay ang mga pahayag ni San Pablo, mo ni usa sa atong gibasihan, no, sa atong pagtuong Katoliko, ni anang gitawag og Communion of Saints. So manawa, di ra bagyo ko kibalo mo binisaya anang Communion of Saints. Kanang communion. Magbuot-buot lang kog ako ana, mahimong matunong, mahimong dili ra pod. Correct me if I'm wrong na lang pod. Communion of Saints. Pwede na ko na hubaron og pagsandurotay sa mga santos. Pwede pod akong hubaron og pagtinabangay sa mga santos. Okay. Ang atong pagtuong Katoliko gatudlo nga sa diri pata sa yuta, mahimong
makatabang ta sa atong isig kausa. Isig kausa nga Kristiyanos, makatabang ta no diya sa mga butang material, no, kung doon natay kwarta niya atong pagkaon daghan, no, mahimong ipaambit na to na, itabang po na to na sa nagkinahanglan nga naglisod usab sa kwarta po, no, kay atong panahon karon ang ubang mga gikinahanglan na to maghapit ka sa hapit tanan man gitingali dilipod. Okay, o natay mga gikinahanglan nga nagkinahanglan ta og kwarta kay paliton man. Unya por sa pagkaon sa kalag kay duha man ka klase po ning pagkaon, no, pagkaon para sa lawas, na mo po'y pagkaon nga mga pulong sa Dios, kay nasa Mateo 4 versikulo 4 nga ang tao dili buhion sa pan lamang kundili sa matagpulong usab sa Dios, meaning tinuhuan, pagtuo. Mao na nga mupaambit as mga pagtulunan sa Dios. So mo na tinabangay, no, kay kining pagsantos kinahanglan magyud magtinabangay ta ani, no. Unya diha pud sa pagampo, nga atong iampo ang atong isig kausa. Dili lang isig ka Kristohanon, no? Bisan pa ang uban nga dili pa Kristohanon na ato gihapon silang iampo. Ato sa siguro basahon ning Santiago kapitulo 5 versikulo 16, no? Ato ning hisgutan ning Communion of Saints, kay ang atong pagtuong Katoliko mahitungod ani, dunay bahin sa atong pagtuo mahitungod ani nga hangtod karon wala masabti sa atong mga igsuong nahimulag o manggani nga mibiya sila, no, sa ilang pagkakatoliko. Mao nang tawgon na nato sila sa in English pa, our separated brothers and sisters. Mga nahimulag na to mga igsuon. Iko kabalo mo in English anang literal o mo binisya literal anang brothers and sisters. Brothers and sisters. Apili siya mga igsuong lalaki o babae. Apili na day. Okay. Asa na to kung ipangita? Okay. Santiago kapitulo 5 versikulo 16. Kanang tinabangay sa isig kausa. Dili lang sa isig ka Kristiyano sa. Okay. Saan ako ning pamulong ni James o ni Santiago? Kapitulo 5, versikulo 16. Busa, pagsugiray kamo sa inyong mga sala, ug pag-ampo alang sa usag-usa, aron kamo mga ayo. Usa po ni. Usa ni siya sa buhat sa pagtinabangay, no? Dili lang tinabangay diya sa pagkaon. Pagkaon para sa lawas. Tinabangay usab diya sa pag-ampo. Dili kay ang ato orang kaugalingon ang atong iampo. O iampo mo na itong uban. Mo na, no? Communion of Saints. Mo ni usa sa buluhaton yun sa atong Kristohanon nga pagtuo. Tinabangay sa pag-ampo. Dili lang tinabangay sa pagkaon. Tinabangay sa pag-ampo. Atong iampo, atong igsuon, atong higala, bisan pag dili higala, no? Gingon diri. Pagsugiray kamo sa inyong mga sala og pag-ampo alang sa usag-usa, aron kamo mga ayo. Niya sa sumpay pa gyud na diri ang pinaka kining punto ba kung ano nga kitang mga Katoliko, kaming mga Katoliko mo dangop pa mi og uban labi na sa mga santos. Kay giingon diri sa unahan, ang pag-ampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Ang pag-ampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Makabasa ko aning pulunga, mainumdum din ko anang mga igsuon nato nga nahimulag, no? Mga separated brothers and sisters.
For example, ato mga igsuon nga nagpailang nga born again, no? Ang ilang pag-response ani nga teksto sa Biblia mao na nga sila mohangyo sila sa ilang pastor. Sa ilang pastor nga i-pray over sila, no? Iampo sila. Wala sila magsalig lang sa ilang kaugalingong pag-ampo. Ngano man, kay magpa-pray over man pud sila sa ilang pastor. So, but pasabot, ilang gihangyo o ilang gipangayo usab ang pagpataliwala sa ilang pastor. Niya, kita mga Katoliko, mohangyo ta sa atong pari nga magmisa, kay prayer man ang misa, highest form of worship kanin, no? Sa atong pagtuong Katoliko, kay tudlo man ni Kristo. Itong buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mohangyo ta sa atong pari, niya dili lang kay kanang pari na to nga makita nato dinhi. Mohangyo usab ta sa mga santos nga ni adiri sa yuta pa o bisag tuan nas langit, mohangyo gyapon ta. Kanang atong paghangyo pinagis mga pag-ampo sa mga santos nga kadtong nagtuo nga tuan nas langit, mao ni ang dili madawat sa ato mga igsuong nahimulag. Kay kung tuan na kuno sila sa langit, di na kuno sila katabang dito. Ug mo ni atong hisgutan karon kung tinuod ba na nga ang mga santos kung tuan na sa langit di nakatabang. Bisag dili pa ko mangitag tudling sa Biblia, dili gyud ko kidawat anang pagtulon-ana. Nga kung ang mga santos tuan na sa langit dili nakatabang. Di gyud, no? So kung nagkausa ta, nagkauyon ta nga ang mga santos sa buhi pa nga diri pa sa yuta makatabang, kung ato lang imaginon ba dili pa ta mukutlo og tudling sa Biblia. Unsa pa ka kung ang mga santos tuwa nas langit nga harapan na gyud nilang maistorya ang Dios, makig-uban ang Dios. Nga kung sila nakatabang diri sa yuta, pinagi sa pagsangyaw o pinagi sa ilang mga pag-ampo, unsa nakha kung tuwa nas langit. Nabay tudling sa Biblia nga nagingon nga di na sila katabang dito. Sahay pa sanginlan ta nang giingon diya sa Deuteronomio nga gibawal man ang espiritista, for example, kanang makikistorya ka sa mga espiritu, kanang necromancy. Kanang atong pagpangayo og tabang sa mga santos tuwas langit, ilan nang i-connect ana. Ngayon sila tanawan ni mga Katoliko nakalapas og necromancy. Unsa man necromancy? Kanang espiritista. Kanabang mo sangpit ka dito sa mga espiritu, asa na sila. Nga makig-istorya ka kay mangutana ka unsay imong destiny. Nagtagna ba makig-istorya. Tinuod man na nga bawal na nya. Tudlo po nas Katoliko nga bawal gina. Pero lahi ng necromancy o kanang igor ta mohangyo sa ilang mahimo, ilang matabang. Unsa may kalainan anang necromancy o kanang mag-ampo o mohangyo ta kita mga Katoliko sa mga santos tuwa sa langit, pinaagi sila mga pag-ampo. Lahi na. Kanang necromancy, kanang makikistorya ka sa espiritu nga mangutana ka unsa kay akong fate, unsa kay akong destiny. Unsa ka ugma, unsa ka ko, madato ka ko. Kana mo na necromancy. Kanang manabang mangayo kag impormasyon sa mga espiritu nga nangamatay na to sila no ilang lawas, then botog naaba na o magka experience ana kanang magig-istorya espiritu kay mangutana unsay may akong paingnan, unsa may akong sa mo ko madato ko ana mangutana ka manguha kag impormasyon ba hunay necromancy. Pero kanang kaming mga Katoliko nga nagtuo mi nga ang mga santos no nas langit, mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na, kanang nasa Hebrews chapter 12 verse 23. Bisara ko ninyo ng inyong Biblia, Hebrews 12 verse 23 nga nag-ingon diya nga niduol kamo sa Dios. Amo nang Dios tos langit, di ba? Okay. Miduol kamo sa Dios o misangpit kamo sa Dios sa langit, no? Implied, no? Unya dili pa period na gikama pa
miduol kamo sa Dios o nisangpit kamo sa Dios kama og sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Klaro kay sa King James Version. Perfected saints, gihingpit, nahingpit nga mga espiritu. But mga santos. Okay, sa atong pagtuog ng Katoliko, ang usa ka santos, kung doon na siya yung mga venial sin, for example, nga kinahanglan pa linisan, muagi o kanang gitawag na to cleansing state or cleansing place, nga gitawag na to purgatory. Kay dito sa langit, wa man dyan makasulod dito nga kanang doon ay gamayng mansa. Mao na nga linisan sa tema sa purgatorio niya atong mahisgutan ni pag-ayo, no? Para nga malimpyo ay na nga muadto sa langit. Kay dito sa langit lagi stricto kayo kung magisgot na og buling nga kanang saha, no? Kay sa langit pure yun na dito, limpyo. Pras na nagmo sulod ka og usa ka balay. Gusto ka nga ang balay dili mahugaw, itaktak sa nimo ang mga hugaw nga nasa imong sapatos, sa imong sinilas. Mao nay doktrina sa purgatory. Ato sang itaktak ang atong mga gamayng mansa diya sa purgatorio. Maulaw ta mo sulod sa langit nga hugaw ang atong pagkakita. Di ba? Muna nga nindot ka ng pagtuong Katoliko mahitong sa purgatorio nga itaktak sa nato ang mga hugaw. Kay gusto ta nga sa langit limpyo yun. Liman ka tuwa dito ang Diyos niya maghugaw-hugaw ta dito. Okay. So to, giingon ni James, ang pag-ampo sa tao nga matarong dako og kahimuan. Mao na nga mosangpit sa mga santos to sa langit niya. Walay mabasa sa Biblia nga dili na sila magkatabang kung tuwa na sila sa langit. Wala gyud tay mabasa na. Wa tay mabasa. So, mao na lahi tong necromancy. Kay ang necromancy mangayo man kag impormasyon sa mga espiritu. Unya kanang communion of saints sa Katoliko kanang mohangyo ta, moampo ta sa mga santos to na sa langit nga mohangyo ta nilang tabangan ta nilag ampo o ang ato mga pag-ampo ihatod nga to ni Kristo, ihatod sa Dios, patabang ta nila. Lahi man na. Igo ra man ta nag-request sa ilang mahimo kanang intercessory power sa kanang prayer. Pero atong i-qualify ng intercession kay sa Biblia God usara may intercessor o tigpataliwala pinagis pagpanubos nga ang iyang kamatayon mao'y kabayranan sa atong kasalanan nga kitang mga taong makasasala madugtong ta pagbalik sa Dios pinaagi kaniya pinaagi sa iyang kamatayon si Kristo rana. Na 1 Timoteo 2:5 bugtong mediator taliwala sa Dios ug sa tao si Kristo ra gyud na. Diri sa New Covenant. Only Christ is the mediator of the New Covenant between God and men. Tudlo ng Katoliko. Pero diya sa mga buhat sa pagsangyaw, buhat sa pag-ampo, si Kristo ang Diyos, iyang i-share, iyang ipaambit ng mga buhat sa pagpataliwala pinagis pag-ampo o pinagis pagsangyaw kung buhi pa diri syuta. Makahimo pagsangyaw. Kanang pagwali, pagsangyaw sa pulong sa Dios, buhat man sa pagpataliwala, di ba? Di ba buhat man ni Kristo? Di ba si Kristo tigpataliwala, pinadala sa Dios, sugo sa Dios. Unsa may buhat ni Kristo? Unsa may buhat sa tigpataliwala, sangyaw? Apil pang milagro kung gasahan kag milagro. Una, buhat sa pagpataliwala na. Unya gipaambit ba na ni Kristo sa mga tinun-an gipaambit, kanang pagmilagro lang nga milagro sila ginamit ang ngalan ni Kristo, ginamit ang ngalan sa Dios, gipaambit na niya ng kanang inana nga klase sa pagbuhat sa pagpataliwala. Mo na nga sakto ang pagtuong Katoliko nga ang mga santos makapataliwala diya sa pag-ampo o pagsangyaw kung buhi pa sila diri syuta. Mo na nga mohangyo ta nila dito sa langit dili ingon nga Dios kay dili man sila Dios, mohangyo ta nila sa ila ra pong mahimo.
buwanga po dagoy sa Katoliko no nga bisag gitudloan ni sa pari nga usa ra Dios nga gamhanan unya moampo siya santos ingon nga Dios adili. Wa may pagtulunan ng simbahang Katoliko nga atong ampuan ang mga santos ingon nga Dios. Kay kung Dios pa ang atong pag-ila sa mga santos, dili unta Trinity ang atong usa ka Dios. Di ba atong usa ka Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Period. Wala giapil ya Mary, San Vicente, wala na sila giapil kay dili na sila Dios. Although technically kung magpalawom ta sa atong pagtuong Katoliko, naapoy tudling sa Biblia nga ang mga anak sa Dios gitawag og mga Dios. Pero ayaw na parehasa ang Dios nga Trinity nga usa ka Dios nga tulo ang persona. Ha? Ayaw parehasa ang pagsabot ana kay kung parehason nimo na magkalanrakas ta na. Maparehas niya atong pagtulunan sa atong mga igsuong Mormons kay daghan ng Dios. No? Sa usa sa komentaryo nga akong nabasa, kanang tudling sa Biblia nga ang mga anak sa Dios gitawag og mga Dios but pasabot ana kana bang tungod kay gihimo ta sama sa iyang dagway. Ambot pasabot anang dagway po dili na physical kundi kanang dignity. Nganuman kay sa tanang binuhat sa Dios sa kalibutan only ang tao nga gihimo sama sa iyang dagway but pasabot sama sa iyang dignidad. Dili na sabton physically ha. Kaya ang Diyos Espiritu di makita, di mamatay no sa iyang kinaiya. Dili binuhat ug kamot. Sa dignidad na. But pasabot nga sa tanang binuhat sa kalibutan only man ang pinakalabaw. Dili pareha sa hayop ang tao. Kay lahi nimo di nimo matupong dili makumpara ang tao sa hayop. Di ba? Ang tao creative. Meaning unsa man ang creative kanang makagama. Kana but pasabot nakaambit ang tao sa pagka-creator sa Dios. Nga naman kay ang Dios creator, ang tao iyang gipaambit ana. Mahimo ba na sa hayop? Kanang maghimo og balay, maghimo og building, maghimo og sakyanan, dili oy. Only man can do it because of God. Kaya ang tao gihimo sama sa dagway sa Dios sa dignidad na. Muna nga tungod diana mahimong tawag untag mga Dios pero dili Dios nga omnipotente na sayod sa tanan. Usa lang na. Ha? Ako na lang po ning giapil kay aron imo malibog anang tudling sa Biblia ba nga. Naman lagi teksto beritas nga ang mga anak sa Dios gitawag og mga Dios tinuod na pero ang pagsabot dili parehas anang Dios nga Trinity. Pero kung anang word nga Ginoo, lahi ng Ginoo nga Dios o Ginoo lang nga mister. Oo. Ang Ginoo nga Dios sara gina nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pero mayong ikag Ginoo o Dios nga Dios gyud nga Trinity mao na pero mayong kag anak sa Dios mahimong tawgon ni magbalaan anak sa Dios o mga Dios but pasabot sa dignidad sama ta og Dios sa dignidad dili ingon nga parehas gyud nga makagagahom sa tanan sa puna diha omnipotente o dayon omnipresente nasayod sa tanan dili man ta sayod sa tanan kitang binuhat so karuhan na itana sa naman okay dira so mao na nga ang pagtuong Katoliko dunay basihan sa Biblia. Kita mga Katoliko giakusahan ta nga ang ato kunong pag-ampo o kanang pagpangayo og tabang sa mga santos sama ra kuno nga gihimo natong Dios ang mga santos kanang Dios ba nga Trinity. Dili gyud. Dili gyud no? Kay wala kita tuloy pare nga ang santos wa po'y sinugdanan,
makagagahom sa tanan. Kay kung nagtuo pa ta nga ang mga santos nga atong pangahiwag tabang Dios, dili unta ta moingon nga San Vicente, iampo mo kami. Santa Maria, iampo mo kami. Diretso unta. Mama Mary, kay Diyos man ka, ipagawas imong gahom, nagayamig pagkaon, o ayuha mi sa among sakit. Dili man na amoy atong ilitok. Ang atong ilitok, kita mga Katoliko, kung musangpit kay tag santos, San Vicente, iampo mo kami. San Antonio, iampo mo kami. So, nangayo tanilag tabang sa ila ra pong mahimo. Kay makahimo man sila pagtabang ato, pinagi silang pagampo o paghatod sa ato mga pagampo ngadto sa Ginoo. Now, karon diri na lang ta sa punto ba nga unsa may mga tudling sa Biblia veritas nga gapasabot nga ang mga santo sa langit makatabang yun kung tuwa na sila sa langit. By the way, nahinumdum ko ka ako sang ibalik tong kanagaling paggamit sa pulong ampo o bisan ganay kanang pulong simba. Kay kanang paggamit sa pulong simba o paggamit sa pulong ampo, dili nato parehason ang pagsabot ana ha. Dili usara ang buot ipasabot ana. Ngano man, historically kanang pag-ampo o bisan kanang pulong simba mahimong gamito na sa pagpasabot lag veneration o pagtahod o pag-honor kaysa kung history gali sa language sa mga British tawag ba na mga nasa Europe ba na ato nang na-research nga kanang pag-ingon galig your honor sa una ana na may lingwahe ana sa ilang panahon nga hubaron na nila og your worship o mo na ilang karaan nga paggamit your worship or your honor. Pero lahi ng worship nga nagpasabot og simba nga pagpakadiyos kanang gitawag sa Grego og latria. Lahi na. Ato nang bantayan na. Kay tanawa ninyo ng 1611 King James version. Mo na ipruiba nako. Dili na kuan ha, dili na kung kasagaran gagamit ana daytoon na hinumdum ko kasagaran gagamit anang King James mga dili Katoliko o kaning mga for example kato si Felix Manalo gali kanang founder sa Iglesia ni Cristo sa akong nahibaw-an paborito gyud niyang hubad sa Biblia King James and katupong higala na kong Baptist ang iyang paborito nga hubad King James gyapon kana nga hubad sa Biblia nga paborito sa ato mga igsoong Protestante. Dili po noon tanan kay napoy mahibaw-an ako nga dili Katoliko ang ilang paborito kanang NIV. Dili magparehas no. Basta kasagaran yung hinabi na kung dili Katoliko ang ilang yung paborito nga hubad kanang King James. So kanang King James diha ta himuna ko na example karaang English diha no katong 1611. Di ba kanang pagtahod og santos o kanang veneration sa atong pulong nga Katoliko, di ba hubaron na og worship? Tagaan mo na akong sample. Unahon ako katong sa Daniel 2:46 o 47. Nga si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. Pero dili to simba nga pagpakadiyos. Pagtahod lang. Pwede po na to gamaan og veneration. Pagtahod sa usa ka balaang tao. Kay ang pagsimba ni Nabucodonosor ni atong higayunan ni Daniel, wala man siya magtuo nga si Daniel Dios. Ang pruiba ana sa bersikulo 47 niingon siya nga Daniel ang imong Dios tinuod gayud nga Dios. Sa statement sa verse 47 Daniel 2, klaro kayong nagtug-an nga si Nabucodonosor wala magtuo nga si Daniel Dios, pero iyang gisimba. So maklaro na to nga kadtong pagsimba ni Nabucodonosor ni Daniel, pagtahod ang pasabot dili pagsimba ingon nga Dios. Sumuna usa sa prueba nato sa hubad nga King James nga kanang pulong worship mahimong gamito na sa pagpasabot og tahod o honor. Kuha ninyo. Pero lahi ron kay sa akong nahibaw-an ron sa bokabularyo ron lahi na kanang worship ato ra gyung igamit na nga pulong sa pagsimba sa Dios. Mabitaw kabante mo na yung mga pare nga
straight jud nga moingon nga wala man ta magsimba sa mga santos. Nag-venerate raman ta nila. Kanang klasya sa mga pare ilang naa sila sa paglimit sa pulong gamit anang worship nga moingog worship Dios ra gyud na. O sa in English adoration. Moingon galitag worship God and venerate the saints. Mao na nga ay mo katingala nga usahay magkasumpaki ng Katoliko pare og si Ibdi ba? Labi na ako kay gamiton man gyud ako tong karaan nga gamit sa pulong worship nga dili na naglimit Kay na may ubang pare ron nga istikto kaayo mo gamit anang pulong worship. Pag ingong worship latria ra gyud na, meaning simba nga sa Dios ra gyud. Mao na nga kung ingong kag nagsimba tas mga santos, ingnon gas pare, sayop ko, wa may magtudlo ana. Actually, wala ra na magkasumpaki sa buot ipasabot sa matag usa. Kaya ang ipasabot sa pare nga, wala ta magsimba sa mga santos, buot pasabot, wala ta magsimba sa mga santos, ingon nga Dios. Ana. Pero kung dili nato istiktohon ang paggamit anang pulunga nga kanang worship mahimong gamito nato na sa pagtahod lang, pwede gihapon. Pero si Daniel lagi sa hubad nga King James nga gisimba siyang Nabucodonosor. Di ba? Pero dili man to simba nga pagpagka-Dios. Napailain sa 1 Kronikas 29:20. 1 Kronikas 29, no? 1 Kronikas kapitulo 29 bersikulo 20. Sa King James Hapon version, ang Dios gisimba og ang hari nga si David. Gisimba ko ang Dios sa King James sa in English, katong in English jud nga King James dili nang gihubad nas binisaya. Kay dias binisaya gihulog ra magyukbo. O yukbo o minsan na basta kay yukbo. Pero sa King James jud in English kanang 16:11 giingon jud nga ang Dios gisimba og ang hari nga si David. Na si David ay gisimba gani. Pero ang Catholic exegesis dili nato na itupong ang emphasis ana kay dili biya tupong na si David og ang Dios. Mas labaw biya og dignidad ang Dios kaysa sa binuhat lang nga si David nga hari. Dili nato itupong sa dignidad kay mas labaw ang Dios kay ni David. Pero ang hubad sa King James version in English giingon nga ang Dios gisimba og ang hari nga si David. Sa na nimo nga naa man sa Biblia litra por litra nga si David gisimba pud og apil dili lang kay ang Dios. Ora. Pero sa ubang hubad ron labi na sa maayong balita Biblia para dili masaypan labi ng mga reader nga mga beginners, para dili masaypan ang ubang hubad ron sama sa maayong balita Biblia giingon ani paghubad gisimba ang Dios o giyukbuan ang hari. Gilahi ba? Gisimba ang Dios o giyukbuan ang hari. Pero kung dagan ta dito sa King James English 16:11 usa ra ka pulong gigamit. Giusahan sa duha gingon gisimba ang Dios o ang hari. Now, wala gilain-lain usa ra ka pulong ha gigamit gisimba ang Dios o ang hari. Pero sa ubang hubad ron kay na may mga translator gud nga mabalaka nga masayop unya ning sabot nga si David gihimong Dios kay gisimba. Unang lahi-una tong word nga gigamit, gisimba ang Dios o giyukbuan ang hari. Pero maora biya na kay unsa man day na musimba ka sa Dios di ba muyukbo ka? Maora na. Pero ang emphasis dili parehas. Ang Catholic exegesis atong i-qualify na mayon galig simba sa Dios kinatasan latria in Greek, highest form of worship. Ug mayon galig simba nga alang sa santos but pasabutan na veneration dulia sa in English. Di na parehas, do na nay superlative degree base sa pagtuong Katoliko. Okay. So ingon na. Una ako nang i-clear ha ay mo kanang moingon galing nga oy nagsumpaki man ang pare og CFD, dili na actually kasumpaki kung magkasabot sa gipasabot sa duha. Ang pag-ingon sa pari nga wala ta magsimba sa mga santos, but pasabot kanang simba nga pagpaka Dios. Wala ta gasimba ana sa mga santos kay dili man Dios ng mga santos.
Okay, oh. Nya, kung dunay si Ibdi, paras nako nga moingon nga, tinuod na, gasimba mig mga santos. Akong pasabot, ana, dili simba ingon nga Diyos, kung dili, simba nga pagtahon, o simba nga veneration. Kaya ka na laging pulong pagsimba, wala na limitahin sa Biblia paggamit, ana. Pero anang pulong Ginoo. Naay Ginoo nga Diyos lagi pasabot, napoy Ginoo nga mister. Nabi, Ginoong Juan de la Cruz. Dili Ginoo na nga Diyos. Mister ay ba't pasabutan na. Kaya namin yung kag God. Lahi man ang God nga ismol nga sabto na to Diyos. Namin kag Gods. Lahi po ng Diyos nga. Diyos yun nga omnipotente. Magagagahom sa nga tanan. I hope nga nakuha ninyo na nga punto. Wala na magsumpaki. Diha lang sa pagsabot daogon. Diha ra sa pagsabot daogon. Okay, then kanang pag-ampo pod pray, ingon ana gihapon. Naay pag-ampo nga gamiton nimo na nga ang Dios lagi imong ampuan. Pero kung ayuhon na tugtuon kanang ampo request, petition. Kumayon kag sa Dios ra ka mag-ampo, tinuod na kanang pag-ampo nga pagpaka-Dios sa Dios ra gyud. Pero kanang pag-ampo nga igo ra ka petition sa iyang mahimo, muhangyo kaniya, ampo mangyapon na. Pero sa diri, muhangyo ko sa akong higalang technician, si Danny. Dan, naunsa maning kuan diri kining, saan mixer? O unsa na kining, kung kasabot ani, unsa man ni pag nabigit? Wa pa man kusugod kagamit ani. Naghangyo kong Danny nga, tudluan ko niya, ampo man na. Di ba, kanang mag-ampo ka sa Dios, mag-ampo ka sa Diyos, request man na, naghangyo man kami, Lord, hinaot nga makapasar ko sa board exam, karon maabot. Para nga makapasar ko, dayon dali ra ko makatrabaho. Ampo man na, request man na, petition man na, di ba? So, kung may dili kag maghangyo gani ka sa mayor, nga pasudlon ka sa trabaho, ampo na. Pero lahi ng pag-ampo nato sa Dios o pag-ampo nato sa tao. Kay dili man ta mahimo nga mag-ampo ta sa tao nga ingog Dios. Mag-ampo ta o mangayo tagtabang sa usa ka santo sa iya rang mahimo mo ni pagtulon ang Katoliko. Ganing kining Katoliko lang sige lang yung iakusahan. Hinon dili man ika tingala gyud. Kay ang master gani sige giakusahan katong diri pasyuta inomdom mo ni Kristo sa Biblia. Giakusahan nga giyawaan ko no. Pagkaklase rin ako kami-memorize gani, daghang kayong akusasyon. Galapas ko no sa adlaw igpapahulay. Mao man gihapon ron. Ang mga Kristiyanos, abot pasabot Katoliko man na, no? Tanaw na to sa history. Kitang mga Katoliko ron na atay mga practices, mga pagtulunan nga akusahan tang galapas pas anang igpapahulay o akusahan tang galapas kuno sa adlaw ipapahulay kay atong gibalhin og Domingo. Then pero sa anang muluhod ta mo venerate sa mga santos, luhod ta pero veneration ay pasabot ana, tahod ra pero sabto naman na nilang gipaka-Dios kuno. Para sana akusasyon man na. Bisag wala magtudlo ang Katoliko nga kanang pagluhod sa mga santos, pagpaka-Dios na, pagtahod ra na, veneration na, ilag yung lubagon, gipaka-Dios jud kuno. Di ba na paglubag? Akusahan yun na mas Biblia po, maabot ang panahon nga ang insakto himong sayop ug ang sayop himong insakto. Laliman kang kanang veneration, kanang pagtahod nato sa mga santos, himuon nilang sayop kay pagpaka-Dios kuno na. Di ba natuman na nila? Nga atong pagtulunan nga insakto, himuon nilang sayop. Si Kristo ginana ang puto nila. Namasaylo og sala si Kristo. Ayun sila ayaw kay di na pwede mamasaylog sala si Kristo kay tao ra na ni mo puto sila mutuogon nga si Kristo Dios. Katong mga Hudiyo nga di mutuo ba nga si Kristo Dios. No? Namasaylog sala si Kristo ilang gisaway kay Dios ra kuno yung magkapasaylog sala tinuod man na. Kay Dios man si Kristo. Unya dili po na tinuod nga ang Dios dili pwede niya ipiyal, dili niya i-delegate, dili niya gamiton ang tao sa pagpamasaylog sala. Naman gaya na sa itong gibasa ganin nga teksto. Pagsugiray ka mo sa inyong sala. Iya mga linggi,
paambit ang tao anang pagpamasaylo og sala, gahom sa pagpamasaylo og sala una mga apostoles sa Juan 20:19 ngadto 23. Okay, gihoy pa niya sa espiritu niya, giingnan niya bisan kinsang sala nga inyong pasayloon. Oh. Ang dili ninyo pasayloon, dili pud pasayloon. Mao na ang gitawag nato nag sacrament of confession. Oh, sacrament of confession mao na nga mangayo tag pasaylo sa Dios ipaagi na tug pari kay ang ministro sa Dios tagaan ni anang gahuma. Oh, Juan 20:19 ngadto sa 23. Lahi po nang magpasaylo ay ta sa atong isig ka usa, isig ka ingon. Bita nakasala ka sa imong igsuon. May kagpasaylo niya, then pasayloon po kanya. Lahi po na. Pero lahi po ng sacrament of confession. Kanang gi-imply diha sa San Juan 20:19 ngadto sa 23. Nga si Kristo gahatag og gahom sa mga apostoles pagpamasaylo og sala. No, klaro kayo, ang inyong pasayloon diri sa yuta, pasayloon ako sa langit. Ang dili niyo pasayloon, dili usab pasayloon. Lahi man na. Lahi na authority na ni Kristo sa pagpamasaylo og sala nga iyang gidelegate. Iyang gigamit ang mga apostoles sa paghimong kamot. Instrumento sa pagpamasaylo og sala diri sa yuta. Oh. Ang dili ninyo pasayloon, dili sab nako pasayloon. Na sao nato nagdili ta musugid nila, sao pagpasaylo nila nato. O na kita mga Katoliko, mukumpisal gyud sa pari para madungog nato ng absolusyon. Kanang pag-ingon nga gipasaylo na ka sa Dios. Para sa ba atong si David ba nakasala sa Dios? Iya man tong gisugid ni Nathan, tao sa Dios. Dayon ang Dios nagpasaylo, niya ang nibungat sa garanti si Nathan. Ningon si Nathan, gipasaylo na ka sa Dios. Pero bisag gipasaylo ka, pero naay penitensya. Naay temporal punishment nga imong bayran. Ang temporal punishment, ngilngig kayo gani. Kay imong anak mamatay. Atong ang penitensya ron ihatag sa pari, simple raman. Papangajion raman kag Lord's Prayer og kuan. Kanang atong kanang petition nato ni Mary. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanin bulahan ka sa mabay nga tanan og bulahan ng bungas tiyan mo Hesus. Acknowledging sa kabulahan ni Mary. Igo ra ta papangadyon sa pare. Sa iyon ra kayo atong penitensya no? Pero I tell you, ingon ang pare nga gatudlo nako. Ingon siya, dili na sa iyon oy. Ang paglitok sa iyon pero pagbuhat lisod. Pananglit kanang paglitok na tong Lord's Prayer. Amahan namo anaka sa langit, pagdaygon imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Kana may lisod. Di ba? Maingon sila, sayo na rin ng penitensyang gihatag sa pari, mag-ampo ra. Tanawa to si Nathan, no? Tanawa tong penitensyang gihatag niyang David, mamatay iyang anak. Bugat kayo to. Pero pari pod nakahibalo tubagon ka anaon ka unsay sayon. Ang paglitok ginamit imong baba sayon, pero ang pagbuhat anang imong gilitok lisod. Lisod. Tawa may nga, amahan namo anaka sa langit, pagdaygon imong ngalan, matuman ang imong pagbuot, mo na lisod diha. Labi na pananglit na kas kawadon, galisod ka, patay, tentasyon pangawat. Tentasyon pamaligyag droga, di ba? Mao na. Lisod kayo ng amahan namo kung atong subayon. Matuman ang imong pagbuot, labi ng karon no. Klaro man na nga ang simbahan din sa yuta final arbiter when it comes to morality. Final arbiter when it comes to morality. Basahan na Mateo 18:17-18. Kung doon ako na yung mga kalibog, doon ako na yung mga husay, panagpingkel, adto mo sa simbahan. Ang dili maminaw sa akong simbahan, isipong tax collector. Ambot pasabot makasasala kay kanang tax collector god o kubrador sa buhis. Ilan ang code kana nga term code na sa mga makasasala kay katong ilang kubrador sa buhis sa una makasasala ambot ka karon. Okay. Oo. Una, ang dili kuno maminaw sa simbahan, isipong kubrador sa buhis sa ato pa makasasala. Mo biya na nga kung maghisgot ng death penalty, naman ang death penalty sa Biblia, di mo supak ka na. Pero naay panahon nga musupak ta ana. Si Kristo mismo example nga nisupak og death penalty sa mga Hudiyo. Juan 8:1 nga to sa 11.
si Kristo wa mo sugot nga ihawon na i-death penalty na si Magdalena niadtong higayuna. Una man lagi na sa Biblia. Kung naa ng death penalty sa Biblia, naapo nang sa Biblia ng pagsupak. Si Kristo ni supak, ano man. Pero sa iyang pulong, murag wala siya musupak sa iyang pulong, kaya ningon man siya nga, kinsa tong walay sala ninyo, mo'y maunag bato, mupatayan ang tawhana. Kung sabto nimo ang iyang pulong, base sa literal sense, mayon ka nga, wala mo supak sa Kristo. Pero ang aksyon, klaro kayong gasupak si Kristo, kaya wa man siya mupatay ni Magdalena. Ang mga Hudiyo pod nangaulaw, kay sila utron pong makasasala, ingon mas Kristo nga, be, kinsa may walay sala ninyo, be, may muunag bato aron mamatay ng mabayhana, kay naaman na sa itong balao, death penalty ng mga mananapaw. Wala, uy. Kung atong istriktohon literal, hasta dili lang kay si Kristo may gasupak siyang istorya. Hasta pag mga Hudiyo, nagsupak nga naman, kiwa man gini bato ni Magdalena atong higayuna. Unsay giingon ni Kristo, kinsa tong walay sala ninyo, mo'y maunag bato, kay naaman na sa atong balaod ng death penalty, mo'y maunag patay, mo bato ni Magdalena. Wa gyud nag-walk out, ihayag pang walk out mga Hudiyo. Hingsibat na nga ulaw. Ilang pagbati inani. Matay. Unfair man Makasasala mo pukog apil niya. Ato mo nang batyon. Patyon po nung takog apil. Kasalaan po ko. Niya, si Magdalena natong patyon. Nangaulaw sila. Wala sila nung patay ni Magdalena. Si Kristo po, wala ganit mong patay. Niya, but na hunaon siya, may angayan mo patay, kaysa may sala at itong higayuna. Diba? Mga igsoon, mamalandong taana, oy. Base sa gipamulong ni Kristo, kinsa tong walay sala ninyo, wa nakabuhat og sala, mo'y mo patay ni Magdalena. Yang anong wa man lagi niya patyas Magdalena? Nga, wa man siya sala. Bot ipasabot, inward, kuan man to, irony man tong gipamulong ni Kristo dito nga word sa figure of speech, irony. Irony. Bali ba ang message niya dito? Kaya di siya gusto nga patyon si Magdalena atong higayuna. Anak niya pag-argue. Kinsa tong walay sala ninyo, mo'y muuna og patay o bato ni Magdalena. Wa gyud. Tandog sila oy. Si Kristo muuntay angayan mo patay. Wa pod. So nianang bersikulo Juan 8:1 nga to sa 11, it seems nga gi-abolish ni Kristo ang death penalty sa mga Hudiyo. Pero sa Catholic theology, duha man gud ka klase ng death penalty. Death penalty nga iya sa tao o iya sa Dios. Kanang iya sa Dios dili na supakon simbahan. Kay klaro man na sa doktrina, naman na sa Biblia, wages of sin is death. Kanang wages of sin is death, spiritual death na God's will na nga death penalty. Mao na giuyunan sa simbahan pag abot sa adlaw sa paghukom. Ang Dios mangmusilot natog death penalty nga espiritual. Sa adlaw sa paghukom, masabot man na diha sa Mateo 13:24-30 nga katubang nagpasumbingay ang Ginoo ba? Nasumbingay ba to? Nga nagtanom og trigo, napoy nagtanom og sagbot. Katong nagbantay sa tanom, ingon nga hingreklamo, uy, nyor, nga namang na may sagbot nga, maayo man tong liso o trigo man to atong gisabod. Na may sagbot, ingon siya, pag katulog ninyo, amo kabantay, na kaaway nagsabod og liso sagbot. Nagdunga nagtubo, trigo og kanang sagbot sa topa, dautan og maayo, gadungan. Ingon na yung tong nagbantay kay, kung atong iparaphrase niya kay, naaman tayo gahom nyor anang tiwalag o pagpatay. Okay, imo man ang gahom ng pagpatay. Okay. Unsa man ato ning pangibton sa ato pa atong itiwalag o atong patyon? Iyon siya giingon ni Kristo. Kung niuyon pa siya, niyon siya, kay naaman tayo gahom ana. Pero lahi giingon ni Kristo, ayaw. Unya na sa ting-ani sa ato pa adlaw sa paghukom. Basahan ro ninyo ng Mateo 13:24-30, then gihubad na ni Kristo sa 36 ngadto 43.
Sibot pasabot ana, adlos paghukom na. Inigbalik ni Kristo paghukom kana general judgment, lainon tong mga dautan, lainon po tong matarong, di lang ta mosalig ana nga hukom. Kay mag-una gyud diri sa yuta. Nga palibol ra ba ni atong hukmanan? Di ba? So mo na ang basihanan diya. Ang simbahan dili musupak anang death penalty sa Dios. Pero kanang death penalty sa tao musupak gyud ana. Ngano man, klaro kay na diya sa 10 ka sugo, thou shall not kill. Thou shall not kill. Ngano man, kay kita mga tao wa tay gahom sa pagpatay. Pero ang Dios pwede. Muna ang simbahan muuyon anang death penalty nga iya sa Dios, kabubuton sa Dios. Pero kabubuton galis tao, dili. Unya, ako nilang ning hisgutan po. By the way, kining pag-ampo ha, wala pa nako ma-expound tong 2 Corinto 5. Inoon ang uban, ako nang gisulti sa miagi na akong programa, no, natong programa. Pero wala nako madetalye, pina 5 minutos na lang nahibilin. So, ani na lang. Ipadayon na to sa sunod, kung dili pa ka balhin ang atong istasyon, kaya murag hapit na ta mo balhin. Okay. Kung makagamit pa ta sunod sa Domingo, ipadayon na to niya. Then kung wala ta sunod Domingo, umaabot ta pod. At ang ilang ninyo dinhi sa atong tulamanon, no, basig dito na sa Pikas, no, kung makabalhin na tapuhon. Itugot sa Ginoo, no. Iampo ninyo ang istasyon o DXDR nga mayor ang pagbalhin kung maabot na, sa Bagong Building. Kay dito sa Bagong Building, Bagong Tower, Bagong Sitting, murag di kay mura. Kuan na gyud mo kanaw-kanaw na gyud atong signal og lahos. Kung kusog na ni ron, mas mukusog pa gyud sa umabot nga higayon. So, kuan mga igsoon, atong iskutan day gamay kining 5 minutos nga ang gobyerno gitagaan nagahumpod sa Dios kay tinugutan na tanan kanang mga gobyerno sa tao. Roma 13:1 ngadto sa city. Pero wala na magpasabot nga kung ang gobyerno tugtan sa Dios, tagaan og gahom, wala na magpasabot nga bisan unsa na lang iyang himuong balaod. Nga dili na siya mo refer sa arbiter nga moral diri sa yuta nga maong simbahan. Meaning, ang maayo nga gobyerno kinahanglan motahod jud sa simbahan. Mutuo kay final arbiter man ang simbahan kung but na hunaon diri sa yuta. Mateo 18:17-18. Unya ang naminaw sa simbahan sa marang naminaw ni Kristo. Ang wala aminaw sa simbahan sa marang wa aminaw ni Kristo. Unya si Pablo nag-ingon ang simbahan haligig sukaranan sa kamatuoran. Saan man na mga tinahod nga tigpaminaw? So, mauna nga ang gobyerno dapat maminaw sa simbahan. Pero ang problema ron kay walay saan pag piho sa gobyerno unsang simbahan nga mo'y angay tuhuan. Amora po na pait kay wala may labanan ang gobyerno unsang relihiyon, di ba? Okay. So, pero I tell you mga tinahod nga tigpaminaw, kung magtuon tao gayo, bahalag dili mo muto, ako moingon, kining simbahang Katoliko sanglit mauni na sumpay sa mga apostoles. Naa niya ang authority kanang giingon ni Kristo sa Mateo 18:17-18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Muna nga ko ng simbahan moingon, sige, okay nang death penalty. Okay po ko. Pero moingon ng simbahan, ayaw. Pareha sa tong pag-ayaw ni Kristo, ayaw po ta. Dayon, protocol of decision. Wa na ko higayon ana, mo isgot pa anang protocol of decision, no? Giingon ako dito sa Facebook, akong gi-post, ingon ko dito sa Facebook, akong mensahe, akong i-quote lang, akong may dumduman. Protocol of decision is necessary. Protocol of decision is necessary in any institution to be united. So, na protocol, ang hanay sa desisyon, kinahanglan matuman. Kaya gikinahanglan na sa panaghiusa. Para sa sa lawas, dili pwede magbuot ang kamot, tiil, ang tiyan, ang magbuot ang ulo.
kay naa diha ang conscience sa decision making pod sa katawhan, maminaw ta sa simbahan kay siya may gihimong ulo, no? Haligi kog sukaranan sa kamatuoran. Na ang Espiritu Santo gagiya niya sa mga pagtulunan niya ito minaw. Dili na masunod ang protocol of decision. Kalanrakas na. Okay, so mga tinahod nga tigpaminaw, then na ako'y ipahibalo ay hata mo wine out, no? Mga tinahod nga tigpaminaw, wine out. Gikan ni Nicolay Luceños ang atong presidente sa Catholic Faith Defenders. Okay, information, no? Information lang no? Ang CFD-BA, Bible Apostolate o Catholic Faith Defenders, no, di Polog City, adunay paghimuong Bible Symposium karong February 25, no, karong Sabado, 2017. Gikan sa alas 6:30 ngadto sa alas 10 sa kagabihon, alas 10:30 sa kagabihon. Ang venue sa Dipolog City Boulevard, no, sa Hataw Stage, no. Ang keynote speaker na to mao si Honorable, no, Socrates Fernandez, no, kanhi mayor sa Talisay, Sugbo, o papal awardee po, no. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. At ang inyo na karong Sabado sa Boulevard, 6:30 to 10:30. Ug madayon ha. Ug madayon gyud. Kay wala man tay kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Pirmi bang ganto sa imong pamilya sa mga impeksyon sa panit, sama sa rashes, bugas-bugas o baho sa lawas? Sigurado ka ba sa imong sabon?